paano tag itong gisugo ni Dulcibio Munday? Nakinalan, tapok na ito tanan, magtapok na tanan, batok atong kriminal. Di matingalit na malupig ba? Kung kitang tanan, magtapok. Ay siguro din siyo. Wa betay mga armas. Sus, armas. Ipakita ko nimo. Tapukon ko ni mga batanon dire. Ang pagbatok ng atong mga dautan. Ay kambugiro nimo. Di na nahambog ako eh. Sino na na gini? Ipakita ko na ko no, bisa ko yung armas. Malupig ka po na nato. Wala. Pag tumas imong gusto, tanaw na to kinsa magulbagon manglugpad. Lupa na kita na bago lang ko. O Andoy, Andoy. Balik ka eh. Ikaw may panungko dito sa kuan ha, mga batanon ha. Dada dire sa ato, kaya akong magisulti ko nila. Suguon ko ni mo tay. Ang gabong. Ina ikaw manungko. Kisa pa magimasugo na to diri na may lain. Naam ko gipambantayan diha. Ay sus biya isa kadiyot na gud. Mawagtang yan ang mga kanding tay. Unsa mo ko? Unsa ko magtan-aw ko murag kuan ire, murag buang. Hindi ko makatanaw ng kanding. Ikaw may panungko dito sa mga batanon dong. Dada dire kay makigsulti ko nila. Nya ako ra day mo masugo diri. Kinsa pa man gud ay? Ha? Si Flor di ay. Ano imong kung tudluan dong? Ikaw ang suguon kay laki ka. Magbantay lagi ko sa kanding. Ngano bantayan naman tao na namong kanding day? Ha? Nga nagikigot man na. Samtaong ka eh. Mawagtang ko niyan na. Sumuwagtang. Sa pagtuon man ako, danghagan. Ikaw ang panungko dito sa mga batanon. Nadada dire o padada sa ilang mga tirador. Ay kung kunda-kunda ka siya matil ha? Putlong ko na ang tingin mo ron. Atuhin ko! Flor. Alay sagot. Ngano doy? Ikay panungko ato mga batanon diri sa ato ha. Kay ngano man? Pundokon silang tanan. Kay sulngon nila ang tulisan. Ha? Kisa may musong? Sila sa tatay? Uko no. Dadon niya mga batanon. Aron dakpon to nila mga tulisan. Kuya ko na. Isog man kuno siya. Ayaw to na doy. Isog ang mga tulisan. Di sila kaduolan na nila. Ay, kay mga armado man na. Mamay gustong tatay. Tuom kang tatay ang bugiro man na. Bitaw! Mao. Mugiro kayo. So? Isa yung bugiro? Isa yung bugiro? Di ikaw tayo, uy. Isa mo day? Ay da, si Valentin. Valentin ba? Valentin. Mugiro kayo. Ako. Valentin, manggod. Tagoy. Kaya di kang bugiro. Ipagin mo ang konsent pagkambugiro. Isa yung bugiro? Kaliwat ng yung kilat, ang bugiro? Lungkilat karon. Liyon kilat tayo, di na lungkilat. Bisa magsinsang ko. O yan, Doy, tumana akong sugo ni mo, ha? At ang mga batanon dito. Ay, pag... Bukot sa ba? May nang putlan tiil ang mga bugiro para mawagta ng ingron. Magtubag naman, ha? Nagpaon ito mo duharon. Oo. San masabi Awan na, kami sa awan sarili na. mo palagpa? Naawa nay. Mga wais tatay nay. Saan mo na mga anak ko, Doy? Masukol man ako, Doy! Naka Ang bugiro pinagsige man. naman lang yung tao kag panggahot anak nila. Ipugos man yun na nimo imong gusto, do. Kamay tumang itong mga batanon, ha? Ang mga tulisan. Ayaw lagi apil-apil yung mga anak-anak. Ay mga unsa na niyo itong mga anak. Ano? Sugo na ako sila, oy. Taka mo na. Winner, bililhon kayo ni. Ingon si Ma'am Bunay nga pailisan gyud ko na papel di bangko ng sinsiyo diha sa daling panahon. Dalit panahon, tigkalog pakabuang nga. May noon. Balaka ko anay. Malagmit ba ka mga tulisan ang tuyo ana? Kanang sinsiyo na to nga sinako. Paro kayo eh. Yeah. Sa may pagi ana. Kitang tulang mga do.
Kita yung tulo mga to, kinahanglan gyud. Kinahanglan nag-idungan ng tulo. Nga. Sa may plano, ang seguridad na to, ana. Yalay unyag at nga napunta ato mga tulisang dagko. Di naman dito bangko habon. Lain naman. Kaya na sa bangkuhan. Lain na sad. Adto gyud sa Dumaguete, layo-layo gyud. Mapakyaw man kuno tag sakyanan. Oh, nindot noon. Lato ni mo. Ikaw ba, pataka man lang kag... Yan ako nakita silong, oh. Kabawa biya ka ani, nga sila bol kayo ni, tagsara kayo ni. Wana? Nigawas pa gyud sa sakyanan bon. Napagid tay mga kuyog mga bodyguard. Oh ba? Oo, dahil labing maayo. Pero di lang yapon ka mo kumpiyansa. Mo man kingon ni ma'am. Nya. Tabangan pagid ta sa mga taga-bangko. Upahiluna na to. Oh, maayo kayo. Karong gabi na to, akutan ng sinsiyo. Bahala ko atay tugpa. Oh, nya mo kuan pa ko mangita pa kog motor nga na sidecar. Yan, nagsabo ko mo. Ano sa taman lakaw? Pangwaton lang kuno ta. Kay wadto pa siya Dumaguete. Ano ba? Ibon. Uli. May adlaw niyo dia. Matoy. Usa ito yan mo toy. Kamu yung duha kong tuyo. Ano naman to eh? Kini bang nahitabo ninyo ba? Buang nga. Nakapaok kay sa tong dapit. Ay, dili maukay. Nakalitan man lang miyato. Kalitan man lang may pamusil. Punto lang bala sa mulawas eh. Paog na nakapaok kay sa balita mo. Kay kublan ko na mo. Di sa mi mo to ng kublan may samad kani ko. Hiwa ko ginasang adobo ganinang buntag. Samad. Yaya gani ko. Ingon magud sila nga di ko na mabrutlan. Kikitirahan ko na mong duha. Hindi mo magdaog kumundo ha. Ang hubad na no, toy no. Itong nakapaukay sa mga tao din eh. Katong bala nga ni dapat na mo. Habulan to. Kanang kutsilyo nga gigamit ni Simon, nga nasamad siya, ha ito. Pagtarong mo dia po niyo eh. Someday paghubad na. Nga, wami madutlis bala. Unya si Simon, nadutlas kutsilyo. Hait ang kutsilyo. Unya ang bala, habol. Di na kinamalantaw kay mo bon. Sakto gina. Ay kanang ako lang itiwason akong tuyo ninyo ba? Man. Kaya niingon mo gud si Yorsibio na manglihok kuno dahil tagtanan. Oh, lihok na di ay unsa may gusto nimo lihok ana ana. Ay gud pag-ingon na si Monggod, tinarong mo ba niyo ako ah. Tinarong man na ako yung kag. Ang gusto ni Recibio nga manglihok ta di lihok Mo ko. lagi. Ano sa tong siyo? Mo ang gining iya oy. Dili bito lihok mo ka. Ingon ra ba si Yorsibio? Iya gining kabubuton. Nga manglihok yung tanan kay gubatong yun ato ang nagdag kagubot ng atong kalinaw. Oh, gubaton lang di ay. Ang dami tanan. Sa sinumbagay, sa pinatiray. Patay niya mong gusto. Oh. Otoy ni musmugo oy. Oy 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 oy. Basta mao na to ha. Ugma sayo sa buntag adto ta silang redensyo magabot. Kay siya man atong leader. Bune, na-densyo ko na leader. Oh, kay ngano man di ay? Kabaw din na siya di ay. Uy, patungan di ka na. Mangutan na rin mo sa kubsig, mauna yung una mo dagan. Basta mauna to ha. Oh. Adto mo silang redensyo kay doon naman siya yung mga tao nga atong ipa-apil sa grupo para ipasung o gubat nga to sa atong mga kaway. Himo na tayo rebel. Ya, kamo, himuon mo niyag mga warriors. Warriors Uy. bon! Oy, bawa na to ha. Ano na po, hindi mo tao pa po. Turuan na tong leader to ya. Una nagdagan. Ba't para tatay di mo doy? Aman diha, matoy. Redensyo!
Good morning dia. Ditsyo! Doy, Tulog man tiyanli. doy. Laano gyud mga kanding? Ay sus, binatnan na gud anak kong usa toy. Mao ba? Ditsyo! Ditsyo. Good morning dia oy. Pa, ba ninyo oy. Oy! Ano lagi no? Hey, Ditsyo. Lingkod mo diri, lingkod mo. Wa pa ni gawas. Ay, lingkod mo diri. Na Ditsyo ron. Kami na kay magkuha na tao sa ning atong kuha. Ditsyo! Oo. Yaan ko to trabaho dito. Oy, ano? Dakit lang bitaw Noy! Toy. Oy. Kaya sa gawas boy. Ang imong kuya. Isungko naman nino ni floor ni mga batan untay. Ano sa floor man? Kasi Andre magog sugo. Nanugo man si Andoy og lain kay di man ko na nakabiyaan ng mga kanding. Buang yung tada. Hoy! Ako tay! Ikaw! Bitayon taon! Kahian ni mo doy oy. Ay, papadlong doy! Apil kami doy! Ikaw mo lang ka sa mga tao na? Ikaw ba? Ikaw ba? Ano man ka nga? Ikaw may gisugo na ko sa mga tao! Ha? Ditsyo. Anong hindi mo magkisukuan sa imong manghod? Gisugo naman ni Flor ang mga lalaki tay. Ako lang siyang gisugo kay nagbantay ko sa kanding. Uy, Ikaw ba? Nga may magkakabiyaan ng kanding? Bisa ko sa kaminutos lang! Ha? Mas tahoy pa man yung kanding kay kanako! Kaya sabi mo doy oy. Amo na kay importante ni mo doy. Ay mo tatay ug ang kanding. Ay, giluan di ka! yun oy, ano ikaw ang kanding. Pareho mong duha importante. Oh, Laruhan na ha! parihar man mo doy. Kalma lang tay. Wa mo'y tubig noy. Andoy. Nilang duha ni tatay nimo. Kisa may gwapo. Ang kanding. Ang kanding ang pinakamao. Aw. Ako ang tatay. Ulog-ulog tay. Ay, sipong puto na ha! Andoy, nay, nasipuni og sisimunay. Oh, pao, agad pao. Buni, ari buni. Ari mo buni. Kini pala hubog din. Kapalyo! Hilom. Hilom. Nabaw mo, mamang niya mo dere? Ha? Nabaw mo? Wa may kay bawo noy. Oh, birthday man ko sa imong iring na mao na. Ay ayaw noy. Ayaw noy. Ayaw noy. Oh tay. Birthday mo ko. Birthday niyo suko. Asa mo rong iring? Alig yung kwalihin noy. Asa ba ka? Nanay! Magbantay ko sa kanding oy. Bantas kante ka! Pero ito na eh! Ato ng kaldergataso noy. Apil ka! Ayaw ko papila na march out tay. Anong init ka ni mong unoy nga wag ni hapin. Anong init ka na oy? Hindi kayo maka! Ayaw! Ano mo na? Ano mo dyan? Palabiyo ng gandang! Di mo ka mamamarch out tay. Maksap! Ayun ang marching. Anong dyan ka mo? Ipsat mo dyan ka? Nga-apil makain eh! Ilan doy? March sa gabito na doy. Sige lang doy. Dali kay na. Dali na to. Kadiyo ta bidra dun. Sinabangay na to ah. Ngayon ba mo? Wa kita. Nga nga ito agaw! Nakaibaw na nga doon ay nakasuot nga mga terorista dali sa ato ah! Amerikano hapon. Amerikano hapon. Sa mga ano? Terorista! Dili turista! Basista noy. Nino kay instruction ko. Amiran tirador. Ay. Sa pagtanaw nimo ni tok mo. Dili! Manatan. Maya! Mao na nga ato agaw! Naglagot! Kakinhanglan nga sumpuon ng mga tao nga nagasuot dali nga mga terorista. Ha? Kagadugon ko na. Inabot mo! Kasabot. Sabot Pinoy. Mao nang musukol ta! Kinahanglan ato ang musukol na ang yutang na tauhan! Andam ta pang pagkamatay! Kana. Gay sukol. Wato ang armas! Pwede na ninoy. Kay ingon si Eusebio, nga maglisod siya anang armas paghatag. Kay daghan pa kayo agian. Mo ba? Oo na nga, iyang paningoon nga matagan kita.
Pwede na ni. Pwede na ni. Pwede na ni. Pagsugol na ito. Oh, tinatun, bato na ikaw na ni. Bato na balaan eh. Sino na? Sama. Bato. Sugol ta. Oy, mitas wapatay armas. Oo. Mangita tagpaagi nga makasukol ta na. Mabuhay si Densyo! Mabuhay! Mabuhay! Densyo! Densyo! Upaw. Lugan ako. Hoy! Palay na. Kay ginaingon man, way dinawdaog kung way mapadawdaog. Nakadungog mo ana. Pero no, Sa, di kita magpadaog-daog sa tong asawa ha. adto ta sakton ka dit. Hilom ka, hilom. Hilom. Ay itok mo tamigo ko igol. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Tambok ay. Kapag ko na